Good morning, good morning. Good morning mga kaigsuran. Ako si Boss Winston, nag-alagad sa mga balita diri sa Mindanao, balita news aksyon kasayuran. Isa ka lalaki nga gibiyaan nga isa ka doktor kwak. Ako nag-alagad sa mga balita nga nasaksihan diri sa Mindanao. Si Dr. Boss. Dr. Boss kwak. Isa siya ka doktor nga doktor kwak. Isa ka doktor nga binisaya. Gihilantan siya o akong naanhi siya sa iyang lugar nga medyo ang iyang hilanat dili mawala sa lawas ang iyang kainit atong pangutanon og unsay nahitabo sa iyang kinabuhi nga init man kay siya. Ang sinugdanan sa ako ang kainit sa ung lawas, hilanat siya pero dihilanat nga dili normal kay dili man mo undang ang init perting inita kayo sa akong lawas. Ang akong ulo ug akong baba ngarag init na kayas tanan ug wala nay undang-undang ang iyang kainit. Lahi gid siya nga init, dili sa init nga hilanat. Ako ni siyang tambalan og udlot sa saging kay aron maayo dayon ko. Mo ni akong buhaton udlot ako ibugkos sa akong ulo kay dili ko ibugkos nako. Isa ka semana na ning gibati nako sa akong lawas nga init kaayo nga walay undang-undang. Dili gyud mulurang ang iyang kainit. Ang akong naong naniwang nagani ko. Akong kuan wala na ko kapamalbas gumikan sa akong init sa akong lawas. Then ako pong butangan ang akong tiyan, ang akong dughan. Butangan ako og dahon kay aron dali ra maayo mawala ang init sa akong dughan. Kay aron dali ra kayo ko maayo, dili ko madutlan og tabletas bisan unsa kong imnon. Una may gamit ko ani nga dahon aron maayo dayon ko. Katong wala pa kabalo diya, katong nay mga sakit nga mahilanat nga dili maayo sa tambal. Init kayo inyong lawas, sakit inyong ulo, sakit inyong nawong. Kining udlot sa saging epektibo kayo itambal sa inyong lawas. Naamoy hilanat, dali ra kayo mo maulian. Pero kining ako wala ko kabutang dayon sa udlot sa saging, gumikan kay nalimot ko kay akong lawas init na kayo og dili nako na makaya mugawas gumikan sa kainit sa akong lawas kay perti nang inita kaayo og dili ko ka tarong og tulog gumikan kay nay ubo pod nga gahi kaayo og dili masabot ang akong ubo. Grabe kagahi, walay plima nga madala, perting gahiya murag maukab ang imong dughan, mokunik sa imong ulo ang kasakit sa maong ubo. Grabe, naglisod ko ug unsaon ako pag-ayo pero akong giobserbaran ang dahon. Minglurang ang akong hilanat nga perting inita nga walay ayo-ayo og dili madutlan sa maong tambal sa mga tabletas. Ning sakit na lang akong ulo ug dughan og ininom sa maong tambal. Ako isa ko ka doktor diri sa among lugar sa Barangay Osamis City. Isa ko ka doktor kwak, doktor nga mananambal sa amo ang lugar. Kaya ko moayo og tao bisan asa nga lugar. Bisag wala na ko nakita sa personal, kaya na kong tambalan aron maayo lang ang tao. Og kinsa man ganitong gusto diyang magpatambal, pwede mo mutawag sa akong cellphone number 0955 80-11951. Kining akong gibati nga init sa akong lawas o dili kini normal nga sakit kay dili siya madutlan og mga tabletas. Ming inom sad ko og sili nga halang 5 ka buok aron mahawasan pero wala gyud ko nahawasi. Nagtuob kog tubig, ininit, lansang, asin, suka, lubi
yuta, kandila, akong gituob, wala gyud ko paningta bisan gamay. Ang akong gibuhat mingkaon gyud ko, aron dili ko maluya og minginom kog mantika, aron modanlog sa ilalom nga ganahan ra ko mukaon sa akong lawas. Kay walay lasa ang kaon nako, dili gyud matulon kung walay danlog ang imong tutunlan. Walay danlog ang imong tutunlan, dili gyud siya matulon ang imong gikaon. Grabe ka malakayo ang akong tutunlan, dili masabot gumikan sa kainit sa akong lawas. O wala na ko'y ligo isa ka semana gumikan sa init sa akong lawas. Wala sa ko mindawat og bisita diring mga pasyente. Dagan untang mga pasyente nga minduol diri kay magpatambal nako, magpa-check up. Wala sa koming dapat kay wala ta kabalo sa akong sakit nga gibati sa init sa lawas kung normal o dili sila gihilantan sad ako gihilantan basin og magtakod ang among mga sakit. Wala ta kabalo sa atong gibati sa isig ka tawo kung unsa ang ilang sakit. Ang imong sakit maayo unta pero dili na lang kay natapta na pud og laing sakit. Mao nang wala ko mindawat og mga pasyente diri sa Barangay Diguan, Osamis City. Na ako diri katong gustong magpatambal, pwede mo moanhi diri, pwede pud mo motawag long distance, pwede ko motambal og mga long distance. 5 years na ko nagsugod sa akong paggamot. Mag 6 years na ko. January 22, 2024. Mag 6 years na ko. Sa akong cellphone number o pwede mo mag-message sa akong YouTube channel Dr. Boss Abni TV. Katong mga interesadong mag-inom sa kog tubig kay uhaw. Uhaw kayo kung ginhawa. Sa wala pa ko na baksinisad sa COVID-19, bisan ulan init dili ko madutlag hilanat, pero karon matalaytian lang ko gamay hilanta na dayon ko. Nana ko'y bation sa kong lawas dili pare sa una nga bisan wala ko'y ligo, dili ko katulog, mabulad kog init, maulanan, dili gyud kadulot ang sakit sa akong lawas, dili ko hilantan, dili ko sakitag ulo. Pero karon nga akong gibati nga nainjikan ako, matalitian ko gamay, hilantan ko maglain ng akong ilong, maghuot kong ginhawa. Pero ako gyapong gitambalan na ayo ra gyapon ko. Kini lang karon isa ka semana ang akong hilanat nga gibati sa akong lawas, pero dili siya hilanat ka normal kayo akong ulo, dili sakit pero init kayo ang gibati sa akong lawas. Grabe ka init, super. Karon para ko ni gibati nga init kayo ang akong lawas nga dili masabot gumikan sa kainit. Mo nang ako na lang gibugkusan og ulo og udlot sa saging hasta akong dughan aron maus-us ang iyang kainit. Katong gustong magpatambal sa pagkakaron dili pa ko mudawat, pero sa sunod adlaw mudawat na kog pasyente, bisan taga asa, bisan taga Hong Kong pa mo, asa dapit nga lugar, pwede po mo manhi sa amo ang lugar diri sa Barangay Diguan, Osamis City. Pwede po mo mag-message sa akong messenger. Story sa akong kinabuhi, unsay ikasulti ninyo. Ang akong pananaw, mula pos man sa adlaw ang akong mata ug mawala man ang sulaw. Comment mo ug unsay ika-share ninyo. Pero wala ko'y gibati sa akong mata nga sakit, pero kaya nako tutukan ang maong adlaw. Maunay gihatag sa Ginoo aron pagdapat sa mga tawo nga bisan asa nga lugar pwede nako tambalan o pwede nako ayohon. Ayaw lang mo pagdali ang mukaon, maayo ang dili sementeryo.